Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matod pa diya sa Salmo kapitulo 68 versikulo 20. Ang atong Dios maong Dios nga nagluwas kanato. Siya ang Dios, ang atong Ginoo nga nagluwas kanato gikan sa kamatayon. Versikulo 21. Dugmukon sa Dios ang ulo sa iyong mga kaaway. Ang ulo niya itong nagpadayon sa pagpakasala. Versikulo 22, mingon ang Ginoo, dadon ko pagbalik ang imong mga kaaway gikan sa basan. Pabalikon ko sila gikan sa kahiladman sa dagat. Salmo, kapitulo 69, versikulo 1, luwasa ako, O Diyos, tagaliog na nako ang tubig. Versikulo 2, nagkaunlod ako sa lalom nga lapok, wala ako'y kasukaran. Aniya na ako sa lalom nga tubig, ug hapit na malumos sa mga balod. Versikulo 3, ikapuyan na ako sa pagpakitabang, ug nag-uga na nga akong tutunlan. Gigapuyan na nga akong mga mata sa pagpaabot sa tabang sa akong Diyos. Versikulo 4, ang nagdumot kanako nga walay kapasikaran, mas daghan pa kaysa akong buhok, ug ang mga kaaway nga nagbutang-butang kanako, kusgan, ug buot mo patay kanako. Gipugos ako sa pag-uli kanila sa mga butang nga wala ko kawata. Sa di pa kita magapadayon, sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 9, ang rebound technique, pagpasiguli nato adto sa atong pagkikambitay sa Dios pinagi sa paghingalan sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Apanalang kanimo dili pa Kristohanon, dili pa luwas ang imong buhaton, mao ang paggamit niya ng imong kabuhaton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampot ta sa hilom. Magampot na bala na mga Diyos. Nagpapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw. Ngayon mo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa among pagpakaon sa among tag sa kakalag. Salamat sa imong grasya ning among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan, atong mga subscribers, especially sa atong mga higala, atong mga followers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga creation account in the book of Genesis. Karon padayon ta. Ang versikulo 2 nagsugod sa gitawag ta sa Hebrewanon og a simple wow. Kining wow, W-A-W,
it's pronounced as wa. O kung na kining simple wa, kini looks like this. This is the conjunction. Sa Binisaya, pagsumpay o pagdugtong. Now, this is the conjunction nga nagpasabot og and. In Hebrew, or sa atong pinulungan, og. Binisaya ba? Atong gi-transliterate kini pinagi niini. Wa. Ang haaretz, ha-yatha. Kini na sa perfect indicative, third feminine singular, gikan sa verb haya. The verb source niya, nagitsurag pariho ini, haya. Transliterated haya. H-A-Y-A-H. And this is a verb na nakahulugan og to be or to exist. It is in Greek the direct equivalent of verb aimi. To those of you who are familiar with the Greek language. The earth was tuho wabuho. Now, monto taon niya ng tuho wabuho. Karong taon, okay? Apan kun anaata nining simple wa, kagisugdan sa subject and the perfect tense of the verb, it establishes for us sa unsay na bantog sa Hebrew grammar o a circumstantial clause. Kini wa pong circumstantial clause o sa kini ka clause nga naga-describe sa mga circumstansya in which the previous independent clause are existing. Ako itong balikon. The circumstantial clause describes the circumstances in which or which are existing in the previous independent clause. Ug unsa man ang previous independent clause? God created the heavens and the earth. Karon ato isuwat ni o isuwat kopyaala kana diha sa imong notebook. God created epi samayim, the dual heavens, and compound direct object the earth. That's verse 1. Versikulo 2. And the earth was tuho wabuho. It doesn't do what has happened at this point. Well, not until the fourth day. Tungod kay morning tungura nga ang mga kabituunan are going to be created sa Dios. Lakip ang buwan o sa mga planeta. And the sun has appointed, not created, on the fourth day, but appointed to rule the day. But immediately, ang focus sa pagtagad goes heavens and earth, through the earth, dias versikulo 2. And kining simple wa, plus the perfect tense sa verb, kini nagpaila once again, nga naatay circumstantial clause, o ang circumstantial clause dinhi, nag-describe sa kahimtang in which the heavens, namely, specifically the earth, gibuhat dinhi. Giyon sa kini pagbuhat. Tuho wa buho, without form and void, matod pa. Okay, ato unang isgutan kining tuho. Tuho wa buho. Karon, ang noun nga tuho, T-O-H-U, tuho, is translated here as without form. That's fine. It really means formlessness, shapeless. Way porma, way itsura, way dagway. Void. Both of these are masculine singular nouns. Boho, translated in as void nga nagkahulugan og emptiness pagkawaysod. Now, kining duha ka noun tuho o buho are only used in the Old Testament together sa makatuo kay gayon. Okay?
Unas tanan, kini sila gigamit dito sa Isaias 34:11. Ikaduha, in Jeremiah 4:23. So, mo ta sa Isaiah 34:11. Okay? By the way, ang Isaiah chapter 32 and 33 og kini mo extend ngadto sa kapitulo 34 are a prophetic passage dealing with the events. Mga panghitambos kaulahiyang bahin sa tribulation period o sa magkagrabe na ang Diyos ng paghukom mga nis kalibutan, followed by, and of course included in which is what is called, ang gitawag og ang adlaw sa Ginoo, the day of the Lord. Okay? Diha sa kapitulo 34. O sa katapusan, ang giingong regathering or pagpanalangin sa Israel dito sa millennium in chapter 35. Followed by, of course, in chapters 36 through 39, what is known as the great historical interlude diha sa libro ni Isaias. The tier diha sa Isaias 34 sa paghulagway sa mga kahimtang of divine judgment, that is the procedure, ang process nitong pipila ka mga detalye of divine judgment. Finally, he gets to the resulting condition nga mag-produce on the face of the earth sa panahon sa kasakitan, tribulation period. Now, ang kang Daniel nga kapituang simana, 70th week, nga makita ta diya sa Daniel 9, versikulo 27, that are going to be devastation. On what we see going on karong panahon, ang anthrax attack, and kining talking about smallpox, o uban pa, o kining COVID-19. It's just getting a little bit of insight to the seal, trumpet, o sa bowl judgments, panahon sa tribulation period. Adunay duha yan ang maong mga paghukom. Ang usa mao ang seal judgments. O ang usa mao ang trumpet judgments. So, he's going to wipe out 50% sa populasyon sa kalibutan. And there's only 2 of the 21 judgments. Karon, what we're going to do is break into the middle of this context dinhi. So here, tuho wa buho are describing, naghulagway kinis kahimtang nga labihan nga kagrabe, kadako nga pagkagunob, utter devastation, agig resulta sa paghukom sa Dios sa panahon sa tribulation period. There's no question behind yan. Alright? Tanaw marago diha, ang Jeremias kapitulo 4, dinhi nagahulagway, nagapakita sa usa ka kahimtang that's going to be characterized by divine judgment sa yuta sa Palestina, on the land of Palestine. Siya nagkanayon diha sa versikulo 23, I beheld the earth, and lo, it was without form and void, and the heavens, and they had no light. And without form, its formlessness is toho, and void is wabuho, emptiness, ang pagkawaysod, kabhang. Now, in its effect, the reference back ngadto sa Genesis chapter 1 verse 2. And in comparison, pagtandi ngadto sa kadaot, devastation that's going to hit the southern kingdom of Judah when God's get done with them. The Babylonian army destroying niya ng Utah. So, here, in comparison to Genesis 1:2, it is comparing. Nagtandi kini sa Genesis 1:2 and the formlessness ug ang emptiness pagkawaysod Utah sa panahon sa original nga kabuhatan, original creation, is gonna be like the land, the kingdom of Judah,
human ang mga kasundawas Babylonia carries out all of the surviving remnants, mga nahibilin nga buhi sa southern kingdom of Judah. Kadtubang wa mga matay o sila gipangda ngadto sa Babylonia. Ang Utah is going to be totally devastated, tuho wa buho, formless and empty. Pagasunugon ang mga kabalayan, ang mga paril sa Jerusalem pagatumpagon. So both in Isaiah 34:11 ug itandi kini ngadto sa Jeremiah chapter 4 verse 23, here are describing sa mga kaimtang sa Diyos ng paghukom. Karon sa ikatulong dapit nga diin ang tuho wa buho are used together sa daang pagigsaad is back in Genesis 1:2. So balik ta dito sa Genesis 1:2. Now, one of the rules of let me see, murang maghing lapas na sa ta. So din nila una sa usa kita kutob ato ni balik sa paghisgot dito sa Genesis 1:2 ugma. Okay? Kaya na ay atong paghisgutan pagdaghan ini. Ayaw sipyat sa pagsunod niini sa atong pagtuon ni creation account in the book of Genesis. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw. Sa pagtuon sa imong pulong, hinaot nga kini kalamdag pa og dugang sa among alimpatakan sa among kalag. Ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos nining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat niya among Bible study. Pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry kinang tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesus Kristo. Amen.